Ngayong adlaw kaninyong tanan, kamusta mo? Maigsoon, welcome sa akong lain sa niya video. Din sigutan na sa nato ang mga butang angay nato likayan o niya mabasa nato sa panultihon 25 or Proverbs 25 so verse 28 mo na siya. Kung dili ka makapugong sa imong kasuko, mahisama ka sa usa ka syudad nga walay paril og sayon rang atakihon. So mo na siya mga igsoon. Nag-iskot diri mga igsoon og kanang pagbati sa ato ang kagalingon, pagbati sa tao, din mao na siya kasuko. Ipasidan-an kita mga igsoon nga kon magpalabi ta sa atong kasuko, so may sama ta sa syudad nga sama kani adtong panahon. Kung usa ta ka syudad kita mo'y pamunuan, kita mo'y hari. Kung wala tay ali, wala tay paril sa syudad, so aabli ta sa mga kaaway. Dali ratang atakihon sa bisang asang parte sa tuang teritoryo. Tungod kay wala man tay paril mga igsoon. So mo na siya ang paghulagway sa kasuko. So tanan man ta mga igsoon mga suko, o dili man sad sa tanahigan masuko ta, daotan na siya mga igsoon. Kay for example, ang atong Ginoong Hesus nasuko sa siya mga igsoon kung nakabasa mo dinis kasulatan. So may mga panahon nga masuko siya. Lahi ang iyahang pagkasuko mga igsoon. Tungod kay ang iyahang gikasukan mao ang mga sayop nga mga pagtulon-an nga gitudlo kaniadtong unang panahon. Daghan kay mga butang mga igsoon nga gitudlo sa una mga Hudiyo na diin gitudlo nila nga kini gikan sa Dios apan dili di mo na gikalagutan sa tong mo na gikasuk-an sa tong Ginoong Hesus mga igsoon. Muna kita sa atong panahon karon ni ang kasulatan nagpahinumdum ka nato nga likayan ta ang pagkagrabe sa kasuko. Og nagisgot pud na ang atong Ginoong Hesus sa iya mga panahon din mabasa nato dinhi sa Mateo 5. Ikalima sa Mateo. So Mateo 5 verses 20 ay hindi pala. Mo siya mag-igsoon. Daghan siya mag-isgutan mag-igsoon daghan siya gisgutan sa mga butang nga nagisgot sa kasuko. Niya diri sa Mateo so verses verses 22. Mo siya. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig ka tawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig ka tawo manubag niini ngadto sa labang hukmanan. Og bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig ka tawo, malagmit nga mahiagom ka sa kalayo sa impyerno. Mao ni siya mga igsoon. Tungod sa kasuko, nakahingalan ta og mga mahait hait nga mga pulong ngadto sa atong isig ka tawo nga atong gikalagutan. So makahatag ta og kanang makalabay ta og pulong nga sakit nga mudulot gyud sa tuang mga bukog mga igsoon. Tungod sa kasakit, tungod sa atong gibati nga kasakit niya ng panahon na lagmit doon na siya mga igsoon, doon na siya feedback. So mahimo nga mabawsan ta sa tao, sa maong tao, tungod kay wala ta masayod sa kung unsay naa sing una-una. Kay dili ba tanang tao may igsoon nga maka-absorb sa tanang mga butang nga iyang madungog. Ang iyang madungog mo diretso sa atong kasing-kasing una. Hindi dayon dili na ta makahuna-huna og sakto tungod kay ni pasulabi ng atong pagbati ug diha nakasagaran gyud ang tao
makahimo gyud daotan ngadto sa mga tao nga nakahimo po nagdaotan mo na bawas-bawas lang gid sa mga igsoon. Muna gitudloan kita sa dili pagpanimalos tungod kay ang Dios siya man maoy mo balos na siya mo balos siya mo bayad. Nagingon siya sa atong mga gibasa nga ayaw panimalos. Ako maoy manimalos, ako maoy mabayad mo ni mao ginipulong sa Dios mga igsoon og kasaligan gid siya. Muna nga ihalad nato sa Dios tanan ang atong mga kabalaka, kayugot, mga kapakyasan sa kinabuhi mga igsoon, mga kasakit. So atong ihalad kaniya mga igsoon, atong ipakita kaniya mga igsoon nga taliwala niini mga butang nga atong natagamtaman nga mga kapaitan sa atong kinabuhi. Nagpabilin tang kalmado, nagpabilin tang magbaisugon. So nakapugong ta sa atong kagalingon. Ingon nga usa ka Kristohanon. Ug mo ni gusto niya mga igsoon nga kita mamahimong lig-on taliwala sa unos nga mukoso-koso sa balay. Hinumdumong nga nangisgot sa mga balay diin ang duha ka magtutukod sa balay nagtukod ang usa nagtukod sa bato, ang usa nagtukod sa balas. So naghulagway siya mga igsoon sa quality, kalidad sa atong pagpuyo, kalidad sa atong gitukod nga balay, ang atong kinabuhi, ang atong gitukod. So sukdon siya pinaagi sa unos, pinaagi sa baha, pinaagi sa linog. Naglagway na siya sa mga pagsuway mga igsoon. Tay-ugon ta una nga ang lig-on nga pundasyon mao gid ang bato. Bato mo means si Kristo ang iyang pagtulon-an. Lig-on kayo ang iyang pagtulon-an mga igsoon. Mo na nga gipahinumduman kita mga igsoon nga dili kita may sama niadtong syudad nga walay paril. Kitungod abli siya sa tanang lugar din sayon ra ta atakihon. So ingon ana ang kasuko mga igsoon. Gipalikayan kita ni mga butang nga tungod kay makadaot kini kanato mga igsoon. Tinuod nahimo nato ang mga butang nga atong gusto tungod sa kasuko. Tungod sa gusto nabati nato ang kasakit dinhi sa atong dughan. Apan timan ni mga igsoon bayranan nimo na mga igsoon. Example, tungod sa kasuko nakapatay ka. So bayaran nimo na mga igsoon. Bayaran nimo na tungod kay do natay balaod nya gawas pa niya na ang Dios pud na say balaod. So siya sad magpahamtang og bugat nga silot. Kay wala ta hatagig authority mga igsoon nga mokotlo sa kinabuhi. Wa ta hatagig authority nga modaog-daog sa atong isig ka tawo. Wa ta hatagig authority nga sayon-sayonon lang ang atong mga yanong isig ka tawo. Tungod kay ang Dios nagtan-aw kanatong tanan mga igsoon og andam siya sa paggamit sa iyang kusog aron ta mapukan. Mo na nga I hope mga igsoon nga do na mo'y nakatunan sa atong gibasa karon. Dili ta mopadala sa atong mga gibati mga igsoon. Ato ning iabpo kaniya mga igsoon nga kita magpabiling lig-on taliwala sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. So wag mga dili maayo mga sitwasyon mga igsoon magtudlo ni nato aron sa pagpabilin nga lig-on taliwala na yan ang mga butanga sa mas bagyo, di ba? Ang balay nga lig-on nga wala matandog. So lig-on ang iyang pundasyon. Yung usab ang kinabuhi sa tao taliwala sa mga daotan nga iyang masinati. Mahimong sa kinaiyahan or mahimong sa iyang isig katawo nga maoy nakahatag kaniyag kahasol apan nagpabilin siya nga lig-on sa atubangan sa Dios. Muna unya ang Dios mohatag kanatog ganti tungod kay nakapailob ta, nakapugong ta sa atong kagalingon ug nahimo tang nagmalumposon ta, midaog ta yanang kana nga negatibo nga kinaiya. Unya mga igsoon,
hatagan taganti sa Dios. Unya nang hinaot ko migsoon nga duna ka mo'y nakatunan sa video nako karon. Di nagisgot sa mga butang nga tulikayan. Nang hinaot usab ko nga kita hatagan og kaalam sa Dios kay balo gagikan niya og hatagan usab kita og proteksyon niya og maayong panglawas. So ngaigsoon daghang salamat kaning tanan labi na sa akong mga followers. Pag-amping mo tanan. God bless. Bye-bye.